Bisan pa man kung nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Chedeng nga maoy nagpakusog sa hanging habagat, may mga thunderstorms gihapon nga masinati ang Subo nga mamihimong musangpot sa mga water spout sama sa nahitabo sa isla sa Camotes sa miaging Biyernes sa hapon. Tungsayran pinaagi ni ining report. Kita dagan pa? Sa video nga kuha sa college student nga si Shailoni Jean Rania nga taga San Francisco Camotes, makita ang water spout o alimpos nga nimutang sa kadagatan sa lungsod sa San Francisco ug sa lungsod sa Poro. Kato nga time kay medyo cloudy bitaw siya pero init kaayo. Nya sigig dugdug. Then kato na time kay naramon ko sud sa balay niyan ibong man ko nga ang mga tao ba kay marisagit bitaw nga buhawi daw. Matod ni Shailoni, nahimutang ang ilang balay haduol sa Baywalk sa San Francisco, busa bisan kun wa siya mopaduol sa dagat, nakuhaan niya og hulagway og video ang water spout nga matod niya milanat og mga 5 minutos. Wala ra hinuon gikatahong nakamugna og kadaot ang maong water spout, apan may pipila matod pa nga nangahadlok nga nakakita niini. Wala man noon pero ang uban tao you know na nagpanik sad. Matod ni Engineer Mark Gales, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga niadtong Biyernes sa 1:38 sa hapon, nakapagawa sila og thunderstorm advisory habig sa sugod ug Katmon. Samtang laing thunderstorm advisory na usab ang gipagawa sa Pag-asa Visayas pagka alas 2:44 sa hapon nga naglakip na sa mga lungsod sa sugod, Carmen ug sa mga coastal barangay sa Katmon. Sa ito nakita sa itong radar, natin nakita na offshore o sa dagat nga thunderstorm na most likely mo nag-cause sa katuang water spout or katuang buhawi sa dagat. Aside sa intense na ulan, tag-as yun siya og chance na magka-tornado. And also, this also indicates na naadji mga bagagi na clouds. So possible, if matugnan taan kaning level sa reflectivity possible na ay mga hail po diri nga side. Matod sa Pag-asa, kung may masinati man nga thunderstorm, mas maayong musulod sa mga panimay o mupasilong sa mga dagkong edipisyo. Gawa sa kusog nga mga pag-uwan nga masinati, dunganan usab gini sa mga kusog nga pagpanugdog ug kilat. And aside ana, sa severe thunderstorm, posible gyud ang pagporma ani mga tornado water spout, which is delikado gyud. Which is, sa na-record ato ani, ang iyahang hangin dala is more than pa sa usa ka bagyo kani mga tornado or water spout. Though short-lived lang siya and gamay ra siya area compared nato sa bagyo nga dagko siya og area and dugay siya mahuman. Matod sa Pag-asa, kay anaa paghihapon ang hanging habagat, posible paghihapong masinati ang mga thunderstorm matag karon ug unya. Hinuon mihinay kini karong adlaw ug sa Martes itandi niadtong Biyernes. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisda.